Yung buntag may udto ka na tong tanan diha kalas 10 naman ka pino. So karon day mo tugbong mini bunsoy. Ha? Lighter to naman dito. Ansa ang? Nga naglaba, karaw-karaw pa dito. Laba sa renta na nag-init gani buntag kay nag-ulan. Murag lain karon nag-init na pud ang mga uga na pud noon nga. Ito si Bunsoy, ligo siya. Pero man siya hilanat ubor man. Ta. Ya balon din ang dala niya, nagbalon ni kanon. Dili halata dili. Ha? Dili. Dili. Sa duha ka bukid. Baktas mi. No. Ay kalipong ko agkatawag Bisan. Na. Baktas rami. Dana na kayan. Tubig na mo din hi oh. Awas. Basta bukid. Kargadog tubig. Ulat sa tay kami Bunsoy. Turo. Ya try ka magulat pa pud na sa estudyante kana na lang pud sa guro among sakyan. Dani huwag sa Dani huwag sa eskwelahan. A few moments later. Na, bitaw. May gani kay walay sakyanan dadto na. Maugid kay kaloyan gyapon. So guys, nananday mi diri sa sintero nya kaudto man basi nag-close na sila. Oh. So nagitandran ko sa gabi. Mayo gani kay pre guys. Off sa sila. Karon na mi. Dani. Sign. Yan. Marami ni Bunsoy guys. Hindi ba na siya pang-check up? Wat-wat ni sa doktor. Manami pa-check up. Nga, ang tambal nga na na gitagaan may tambal kina siya tambal. Wa na gid na siya nga tambal ba dili na gid na tiyaw. Kay once a day ram inom. Kanya kanang kuan murag isog-isog gini siya nga tambal. Unsa yan nga andi kuno na nga tambal nimo. Sa TikTok da. Nga. Katong ang panda. Antibiotics daw kay Wow. Agitrom di ay ni Asya nga antibiotic nga para sa iyahan ni Bunsoy. No? Oh. Unya nagdala-dala mig balon. Kay mga unsa dayon mi. Kinangaon naman mi ganina unya kay unsa naman orasa. Ngaon na pud meron. Oo. Kay nagbalon mi kanon. Tuna di ay mito si Bunsoy. Ala, kanon. Dani ra may magkaon sa daplin dagat kay nagbalon manggod mi. Unya amo ang sudan. Aw, matik. Daplin day ni sa dagat. Dire mi dapit kay init kayo ang syudad. Oy, nagpalit og init karon ba? So init kayo. Kagabi perting kusog kay uwan. Nya karon nagkalit og init. Alimuot ko din himi nagpa ani mi nagpahangin duol ra man sa kuan bye-bye magud niyang balingwan so dili Tigal nang isa to design. oh ako na Gamay lagi kaya. ang Tigal. gamay di as in gamay pangaon day mi soy murag wa siya kaboy buhay ang Wala magdala sa Sara.
ilis pang isda. Naman ito rita. Amo sudan makasamot karon si bunso. Fried chicken. Dong kuha ra ani ha. Kana ron ta ko. Okay, may sounds. Ha? moments later. Guys, so nagsakay na dayon mi og lipunan kay mag-adto mi og Cagayan. So kay gisuko man na kita anhin na lang dayon ta dinhi para usara ang lakaw. Kay kung magbalik pa mi bukid ako na kanang kalas-kalas ang pamasahe sa bali nga sagday ni guys. Padulong ni CD o kay magkuha mi og PSE. Gisuko ko ni Madam Hilin. So naman sa dako kuhaon makuha man sa kukang princess. So nagmatik na lang dayon ko nag-adto ko dito sa akuan kana ang
Cagayan. So nagdiretso ko unya si Bunsoy day mo uban siya kay maguban ko siya ganhi diri sa Cagayan. No mo dining view dani hasaan mi guys. Nindot isa nga tanan mag voice over lang ta kay puro ni na ay sounds no. So dani din ni lantaw-lantaw ang person kidugay na sad mi wala na kanhi diri sa Cagayan nga ikaw ra gud pud may magkuha sa PSA pagkahuman aw maguli na po dayon mi kay eskwela man si Bunsoy. Kay pauban ko man tanan ni Loy niya kay mauban man sa siya. Yanan siya uban diri nga ganahan po ko na aron na po ko'y kauban no maglakaw-lakaw. Mo dining view. Dagko kay bawd guys. Siya ang kuan sa hasaan naman din ninyo. Guys, naana day mi sa Agura. Damha nakalahos Cagayan o. Yung kasama ko si Bunsoy. No? Na day mi diri sa Cagayan. So dani na mi sa Klugon, nya perting dibuhad no. Ibo kay diri niya wala na mo damha pa kay gani nagahuwat-huwat ra mi ni huwat-huwat mi dito sa among gikan-an dagat no huwat-huwat mi ni Loy kay mura pa among sakyan pagpangas human naman lagi dayon og abuan sa check up unya kay nanuyo man tong binachi na ako na magkuan og PSA niya ako sang una ugma na po ko'y lakaw kay na meeting sa eskwelahan so karon gid namo gi kuha nga gabi ay hapon ko naganhi para makasayo ko ugma kay ugma sa unsa ugma lang Martes. pagka Merkulis day na ay meeting sayo kay ba so makauli ra po dayon mi ni human na magkuha sa PSA mag-uli na po dayon niya kay karon kay na naman lagi mi dani sa kugon aw magwat-wat mi sa kuhang bata na simpit ni unya day si Bunsoy nakauban din ni kay pauban ko ra man ta ni pangas ni Loy unya kay gusto mo siya muuban sa Cagayan so ako na lang po ni iuban kay para po makasuroy ang bata kay kaisa pa kuno siya nakaanhi diri sa Cagayan so bibo de kay diri day. Karon di ay so naa mi sa Unitap gulat-ulat mi ni Britney unya pa man to siya sa alas 7:30 mag-out so nag-anhi sa mi dinhi nag-window shopping mi aning Unitap suroy-suroy rami no palipas sa oras kay pagkahumanda na aw sunduon dato namo kay dito ra siya magpaadto sa Kibin unya kay wala pa man lagi layo pang oras kay alas 5 pa man mi kapin nakaabot ring Cagayan alas 6 siguro to day kapin nya pa isa ka oras dani sa mi suro-suro yo tanawa si Bunsoy suro-suro pud siya kami window shopping rin nga mo nga palipas oras lang anhimi sakay din siya sa kuano sakay siya sa Tivitor dani mi suro-suro mi lantaw-lantaw mi ani guys kuan ra mi sa kanaang kuan ba palipas oras kay pagkamanda ni magsundo naman dahil mi dito sa cabin so palipas-lipas ra mi dani sa oras mo dining Unitap diri sa CDO no dagko kayo dagang kay mga sulod pero gamay-gamay ra ang mga tao karon murag mingaw kay Lunes man lagi no Lunes man sumingaw diliting suroy sa mga tao. A few moments later. Back. Tara day si Say guys. Karon ba mo nag-out? Si Britney guys. So among gitapo diri nagwat-wat mi. Well ka wat-wat mi na nami sa Cagayan wa mi nag-speak. Kani unta ipapangas ko ra man niya Loy man pud kay muuban man siya so ako na lang pong giuban no. Kay pero inig kahuman ug makuha mi og PSA kay gisuyo lagi ming hilin. Diya importante ko antud na ko si Princess po dayon.
Ay mintras nakaanhin ako sa CDO dili ba may permi. So ikapila naman ini mong anhi diri. Ano ba? Oh, sa uban ko tiki kay isa pa ko nakadto sa Cagayan. Oh, sa giuban na lang pud nako. Naaman pud si Britney. Oh, na si Saysay. So diha ra dayon may matulog sa boarding house ni Britney. Kay nanguan pa man siya na nanghit siya sang amo upoy di ba kay kana libre maguna sa iyara ng amo di bali. So diri di siya nagtrabaho close na sa KB ni siya market. Waman mi naganhigan niya diri kay dili niya pa namo siya makita kay tora man siya sa ibabaw so nagsuroy-suroy mi at medyo nitap namuanhi kay diretso dayon so matik din ko nagkarag-karag ko bahalag hapon na naganhi din ko diri sa Cagayan kay ni kahuman ako kuha sa PSA balik na dayon mi ni Bunsoy kay eskwela baya pod ni siya uban magid siya hala uban nagpa-check up ra diretso Cagayan nakakagayan na Benak. nanaday guys maguban mi sa ilang boarding house nya baktas rami kay nga ako no yang pahilong ya si Bunsoy ano yung si Bunsoy ayan ko A few moments later. A few moments later. karon day guys nangaana mi sa boarding house ni Saysay no so mga una data kay nagpalit naman lang dayon siya sa sudan niya kay gamay biya po ni iyang boarding house sa dani rami wala may lamisa dani rami katri unta niya dani kay muram siya bang house ragod no kalibre man pod lagi sa ilahang ang gitar bawaan muna day si Saysay nangahit na siya inana man na siya dito gapon siya tingkahit siyang mga manghon adinhi amura siya mo gapon para apreaso na gapon niya dito ba yang tratar sa amo lanta na siya lanta po niya dapat si Bunsoy apil ko niya ikahitan mo na inana siya ang tingkahit kay rice cooker mo nagipag-uli na mo is diretso na lang dahil na siya naglungag kaya nagpalit mo po rin na siya sa sudan matik na siya nagpalit mo kaon siya niya siya dahil nagtindog na na siya kay wala lagi mi ay wala mo siya kuan na ni wala siya lamisa so diretso rin siya kaon na siya rasad biya isa na yung kauban na tagahingong pero nagkuan na kana ang naguli so siya na lang isa dani so kami na lang po rin nagkaon-kaon dani no kaon na lang dani mga ulit tagahis palit siya ulit son man no madani na lang po rin may magkatulog kay nagsayo lagi po may kay aron po may makasayo pag adto sa PSE kidaghan po baya na no yung uban sa nina ko akong bodyguard ani nga si Bunsoy diba bitaw guys mga unta no kaon ta guys tanaw si Britney kay dili sa na siya anad mag kuan sa kamera unya hilom-hilom ramidani kay na ay sa kilid-kilid na po siya mga kauban kwarto so dili pwede ang magkusog-kusog o tingog kaya si Britney hilom-hilom niya magkatawa lagi may kaya dili na may halos magtingog-tingog ani no so ipananghid pero may sa iya kay bawal man sa ilahang na ay kuan magsulod-sulod pero kaingon na siya nga mama automatic ta nakaanhita dani unya kay naalas lagi may importante wala to sa ginagawa mo lagi no so mga on dita panihapon manihapon ta guys
day. Untag ka na itong tanan guys. So good morning din no. So naday mi karon na ni sa CDO. Kagaya namin kagayan. Ya diri mi natulog kang say-say. Kalibre mo ni sila bulingaw sa ayang gitrabahoan. So dani mi nagtrabaho ang among ka tapat-tapat ani is mga ka-bird meat niya. So naari si say-say nag-ready na. Yan nabot si Bunsoy. Ito lang sa amin. Trabaho na siya. Yan kami dani. Magpaulahimi kay magkuha man may PSE. So ko na PSE. Mapagdiray na ulit sa proda yun ni. Kay bagyo ba ko na dito sa mga ulan pa. Na deres city ulay ulan. Please kayo kadritso ka lupa kabot mi din kay sis labi ina nga alas 6 na dire na mga pirita kape so yung kape ng Philippines katong pirita ang rice ko ay katong nakitugnaw magayo ang ikot-ikot nila mga only tag sayo Surprise sa video nito. Ngayon sila tayo. ayaw na nagpantagayan Late ako. Gusto mo na kami kape. Yung gamit nila kami. Dito na. Boarding, nakikita ng ganito. Ay, boarding. Trabante. iyahan na mga kauban tanan Ako na kubalay din sa katawang. Meron na siya bang house. Ano lang. Sete. ayaw Nurot mo na. Ayun, kumalay sila. Kumilit pa ang kapira. Lumay na sa ta. puno ako sa
Ay, sa karo po. Dahil padulong na si Britney Magpula ka o. Judy. Judy. So kami na lang po ni Bunsoy nagkayagaw-yagaw man iyang gamitan niya. Tuwala. Yang diop na ni isa ra ka adlaw. Domingo niya. Ang isa ra ka adlaw niya kani manlaba pa na siya siyang diop. Niya. Ni mga dalaga. Katsa-katsa kayo. Dili igang na si Bunsoy. Ano yung usa man? Magbaklay ra tapay ng PC. Katuod ka. Wala. Pagbalik na to din katuod ka dili. Ha? Bazum ka mo tagagura. Ay, ginoo ko yan. Meron po na uban ako si Bunsoy. Ito na data mo nung sa cruising sa Lingkit. Lingkit kay. Nang ginoo ko, di man po sinati ang sa akin. Padulong na po din yung mga ready namin ni Bunsoy. Kaya magpadulong na dito sa PSE. Una sa kanya murag nag-uul ko kay nag-uul ko ba sa pagkuhan ako kagahapon ang gilantaw na ko ang video pero ako tong i-video man na-delete sa mga bata siguro to ay pagkakuhan kay niluloy na siguro to pasan may mga video na ni pero to dito pero sayo po ko kay bisan na video pero dapat na ay nakapasalamat na gupod ko katuring gijikas na gijikilo mga kinako no ipapalit sa asudan o snacks na mo niluloy pag unya kay ka ng sorry gid ate wala jud ko wa ko magdakom ba na murang si Luloy ang nagkuha pagkuha murag na busy ko ba kay pagkuha niya diretso na yun ni nagpalit ni pag manong palit nagtubil pa man ang pangas pag abot sa pangas wa pag ko makalaho sa balay na cellphone at tuwa dito ang kuan na ba murag na busy ko so nawala ko pasi nya na ra ako ako biya kay kanang talagsar ako makakuan baka narang mag-upload mag-wifi mag-upload gani ko kay kanang ako ra isangit ako ra ibutang ako ang cellphone dito sa signalan ila ni Mother Earth baron or kang Mercy sa bangko ni ulakaw ko balik ko sa balay kay di man makalahos ang signal sa balay so kagahapo na video to na ako pero kinsa gikuanan ako chatan na ako si Luloy kay ang siya magunag edit dito niya pag-edit gahapon pa ko ba nga kanang pag-message ito ni Mati so gikuan ako ang lantaw wa gid diha so na-delete ang message ko kinilagi basta mag-charge ko kaning bajay basta dili eskwela og kon magkaron karaw sa cellphone mo nang ako bantayan bitaw niya no mo nang wala na ko ba ay bisan pag nakapasalamat ko dito sa video dapat sayo pud ko kay wala man ko naka ako ani mo ate wala ko ba na kuan niya nadawat na nako tungod kay nga imong gipadala ati sis kanang katong nadawat na nako wala ko naka-confirm sa imo ba pagkakuha na nako so pasayloa jud ko tino sa kabisi nako niya katupod na kuan si Loy magun edit ako kabantay wala na ko nabantay kagahapon pa pag-chat nimo i-review na ko kay naman kambunsoy nga cellphone so ako ipakuan niya kanang ipa-review wa gid diha kabisan pag ako atong na video dapat gid magpasalamat ko kay nag-message man ka sa ako so wa gid dili wala gid ko naka murag nawala sa akong huna-huna pa nawala sa una kay naapod lagi ko naapod may mga basta na ako naapod ko kanang kuan pa na
naam nagkompleksyon to kay naa sa kuy kay asikaso sa kuha ng ng personal. So so gan do dili ko pud na ako batasan na kuan ba mo kagabi ibitaw katulog ko ganoon ako so sa ate karon unsa na to na so napisisilo pasaylo ako no so sa imong ipadala nga wala ko naka-confirm nimo dito nga nakuha na nako bisan tuod nakapasalamat ko sa una pero pasalamat po daan pero sa pagkakuha na nako nasayo ko kay wala ko naka kuan wala ko naka-confirm sa imo nga nakuha na nako ang kwarta so pasaylo adyo ko ti una di ko dani ra puday ko kuto kay murag naguul ko ba ako naguul ko sa kuang kuan nga basta na yung mga inana bitaw o gid ko nakaalingkat pud ang gid kay naa mo gud patuy nasa ko gid pang asikaso daghan nga adit po sa eskwelahan na apo din nang naas kang sa mga elementary na sa high school murag nakuha na ko unang mag-upload ko si Luloy ang mag-edit siya pag mag-upload kay pagka timing na tunga sa Domingo naglabaha pero murag nawala sa kung una sa kabisi so pasaylo adyo ko ate ang karon di ay danira di ko kutog kay magdiri din nami padung pud sa wala ko ra pud mi magkuha ko si SK unya ubanon pud ako si Bunsoy kay siyaron pud isa rin ning boarding house kung ibilin ako di pa rin ako ibilin kay lakaw may na lang ako ikauban pagkahuman uli na rin po dahil ko kay na po mi ugma kuan na po basta busy ko kay karon na kuan na sa mi ugma meeting na po sayo so bahalag na gabing ami ganit kagayan nagsalig mo po ko kay naman mga katulgan so nang manang na-enhigid mi so akong dani ra day kukutob no sa akong mga video salamat sa nag-support nako sa tanan-tanan no day kukutob sa akong mga video ko nga dili mo sawa sa mga video sa simple video daghan kayong salamat sa tanan-tanan no nung tatagaan ko sa panlawas o ipilayo sa mga katalagang mga disgrasya o more blessings sa maabot ninyo sa inyong kinabuhi o good health ang tanan medyo na pinaka-importante para sa ako bahala ko wala ko kwarta importante good health na o kauban sa akong pamilya o kamong tanan sa nag-share ng blessings daghan kayong salamat so shout out day no ma'am sa akong nakuha na sana shout out ko kang ma'am Elizabeth, ma'am Jenny Banono, ma'am Giselo, ate Murphy, ma'am Wari Bukag shout out din mo kang ma'am shout out sa tanan nga nag-support namo so wala na po banggiti so daghan kayo inyong salamat no sa tanan shout out po ni Gomis from Singapore daghan kayo salamat ninyo ate sa tanan akong mga supporters followers daghan kayong salamat sa tanan danira ko kutob God bless ninyong tanan o bye bye.